Mapuwas ako ang tabanog-tabanog, oy! Dako kaayo ba? Kusog kaayo ni mulupad niya kung tabanog ba? Kay triangle guni pagkahimo. Inundog ra biyan ako ni sa chochob, munang nindot kay pagkahimo. Wow kaayo! Oh? Oh? Wow! Gwapo kaayo ba? Oh? Murag sakyanan sa alien. Masuyag si Kustan ani ba? Hoy, unsa din na imong gidulaan? Gwapuha jud. Oy! Dali ra jud mo makasimot. Kustan oy! Gwapo lagi na imong gidala, no? Unsa day na? Atik-atik pag yun ni si Kustan oy. Bisag klaro kayong tabanog. Ay, tabanog din na. Dako ah, oy. Pero lahi lagi nagporma. Lahi ginig porma kay gisundog man ako ni sa chuchob. Di ba? Gwapo kaayo na. Dako kaayo. Dili ka kabalo mohimo ani no. Kay kabalo man ko imong tabanog dahon ra sa kakao. Bati kaayo. Kusog siguro na mulupad ba? Palupad na daw. Dili ko. Dili na ko ni palupadon. Kay ngano, imo pa lang ning potlan. Maabot di sa langit. Unya dili na nako ni makuha. Nag-atik-atik kay dili man mulupad. Unsay dili, kakusog ani mulupad. Tanawa para god oh. Woo! Woo! Oh, di ba? Kusog kay mulupad. Wala ka ani. Suya ka. Suya gihapon, mas nindot ako ah, kay dragon. Dragon? Dragon kakao? Kaulawa, palaki-laki, unya dili ka ba lumuhimog tabanog? Diyan na ka ay, imo palang ning gupon. Palupad na pa ni akong tabanog. Ih, suyaon! Gupuha to yung tabanog oy. Kusog kay tumulupad ba? Kinsa kay naghimo ato no? Nindot man kay pagkahimo. Dili po ko motuog siya naghimo. Kay di man to siya kabalo. Sundan din ako to bay, tapos akong kuhaon. Ops, asa man ka? Asa ka? Taka, nanguha ra man kay kog sili dire. Atik-atik, kay ngano, naa bungang sili nga wala man. Ay, sunod-sunod na ako gustan. Walay bunga pero nay udlot. Ikaw na lang pod sundan. Banteg, musunod ka ha. Sumbagon jud ka. Dili na siguro to kasunod si Kustan diri ah. Ibilin sa nako niya akong tabanog diri sa bagnot. Kay magkuha kog pisi. Kay ako na palupad-luparon sa taas. Diri sa nako na ibutang. Yasa ka. Uy, wala na siya bay. Wow! Ninduta ni nga tabanog oy. Kuhaon din ako ni bay. Kusog jud kay ni mulupad na akong tabanog ba. Hala! Nawala lang yung akong tabanog! Ha? Dira magyud na akong ibutang bay! Kinsa may nagkuha na ako tabanog? Nagkuha na ba akong bise kaya ako to paluparon niya mawala ra? Ah, kinsa may nagkuha ato? Ah! Kustan! Ako ana ne. Bye-bye.